Bungahon, okay na? Ang pagkamabungahon sa tao ug ang natural family planning. Kabahin sa bukasyon sa responsableng pagkaginikanan, mao ang obligasyon sa pagsabot sa kinaiyahang biological. Lawas sa tao ug sa mga proseso sa tawhanong pagsanay kung giunsa sa Ginoo pagmugna ang maanindot nga pagkamabungahon sa tao. Aron kini maampingan o magamit sa insaktong pamaagi. Ang pagkamabungahon sa tao mao ang katakos sa tao sa pagbaton og anak. Naglangkob kini sa organong pagsanay sa lalaki ug babayi apil ang utok. O kini ang organong pagsanay sa lalaki. Ngam saon pa man ni siya ron. Anak nako, wala may ko anak na. Mao kini ang testes dinhi gikan ang sperm sa lalaki diha mo manufacture ang sperm sa lalaki. Ug dayon kining testes giputos kini sa gitawag nga scrotum. Nganong giputos kini aron maoy magprotektar sa sperm nga naa sa sulod sa testes sa lalaki. Og dayon inig-mature sa sperm sa lalaki before siya mogawas dinhi usa siya mo practice og lihok og langoy-langoy isa gitawag nga epididymis. Then pag mature na ang sperm, mogawas siya, moagi dinhi sa vas deferens, kining tubo dinhi dapita, moagi sa seminal vesicle, kining dapita, ug dayon sa prostate gland, kini siya dapita. And then mugawas pa ingon gihapon siya sa Cowper's gland kining dapita. Kini dayon sa gitawag nga urethra. Paingon na dayon sa penis. So mo kini ang agianan sa sperm sa lalaki or binhi sa lalaki. Ug kung tan-aw nato dinhi sa kilid, nay ato makita ang figure sa usa ka sperm. So naa siya'y acrosome, naa dayon siya'y head, naa dayon siya'y body, naa sad siya'y tail or ikog. So mo na siyang itsura sa sperm sa lalaki. Ang pagkamabungahon sa lalaki magsugod sa unang wet dream. Panahon nga siya bayong-bayong or ulitaw hito. Nagpasabot nga ang lawas sa lalaki mimugna nagbinhi o sperm ug pwede na siyang makapamabdos. Ang sperm mao ang kontribusyon sa lalaki diha sa pagpanamkon sa babaye. Ang sperm mabuhi kini ngadto sa 3 to 3 ka adlaw paingon sa 5 ka adlaw sulod sa lawas sa babaye. Ang lalaki mabungahon sa matag adlaw sa iyang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Kung tanaw nato diri sa atong diagram, so mag-start siya sa bayong-bayong ug hangtod sa kamatayon. So mo nang na-cross diha ka nagpasabot nga hangtod sa kamatayon. Mausab kini ang organong pagsanay sa babaye. So kining dapita mao kini ang atong ovary og diri pud mo manufacture ang
atong mga egg cell. Ug dayon inig mature sa atong egg cell, mogawas kini sa atong ovaryo ug mopadulong kini didto sa atong fallopian tube. So duha ka ovaryo, left and right. Kung makita nato dinhi sa atong picture, duha dayon usab ka fallopian tube. So inig mature sa atong egg cell, mugawas siya og magpuyo diri, maghulat siya diri sa atong fallopian tube. O kini po dayon ang atong uterus puy-anan sa bata ug kini po dayon ang atong uterine lining. Lapita. Ug mao po ni ang atong cervix, ang liog-liog sa atong matris ug ang ato dayong vagina. Dinhi sa kilid makita nato ang outer part sa atong vagina. So mao ni ang clitoris, ang pinaka-sensitive parts sa atong kinataw. Dayon kini ang urethral opening agianan sa ihi. Then kani ang vaginal opening. And then kini ang labia minora and labia majora. And then the anus. So atong hisgutan karon ang pagkamabungahon sa babae. Kanang siya mabungahon, magsugod sa unang regla. Kini nagpasabot nga nipahinog na og usa ka itlog ang babae o pwede na magmabdos. Ang itlog mao ang contribution sa babae diha sa pagpanamkon. Then ang babae mabungahon lamang panahon sa pagpangitlog o ovulation. Ang pagpangitlog mahitabo kausa sa usa ka sikulo sa regla panahon sa ovulatory phase. Ang pagkamabungahon sa babae matapos diha sa iyahang pag-menopause. So, ang babae adunay upat ka bahin or upat ka hugna sa usa ka cycle or mao ning gitawag nga ang menstrual cycle. Ang menstrual cycle sa usa ka babae magsugod sa unang adlaw sa regla ug mahuman sa katapusang adlaw sa dili pa magsugod ang sunod nga pagregla. Then aduna kini upat ka hugna. So unsang upat ka hugna, mag-start siya sa menstruation, pre-ovulatory, ovulatory, and then post-ovulatory. So mao ni ang upat ka hugna. Panahon na to og hisgot ang panahon sa pagregla or panahon sa menstrual phase. Panahon sa pagregla, magsugod sa unang adlaw sa iyahang regla. Then ang iyahang basa, ang iyang pagbati sa babae sa iyang kinataw tungod sa dugo nga moagas. So kung tan-aw nato diri sa atong picture dunay ni agas nga regla. Abli ang cervix. Kung tanaw nato diri ang atong cervix, open. So abli. Ang pagdugo resulta sa pag-agas hapin sa matris. So mao ni siya nga nagdugo kita, nagregla. Niagas ang hapin sa atong matris. Dayon nagpasabot nga ang babae dili mabdos tungod kay nagregla man kita. Kung maupod ka na ang gipaabot sa mga magtiayon nga dili pa gustong mo angkon og anak. Naglangkob sa tanang adlaw sa pagregla kasagaran 4 to 5 or 4 paingon sa 5 ka adlaw kasagaran. Ang pagregla usa ka normal nga panghitabo sa lawas sa babae ug wala magpasabot nga aduna siya sakit. So normal lang gayud ang pagregla. Kay babae man kita dili man mabdos. Okay, ang ikaduha nga
hugna, panahon sa dili pa ang pagpangitlog, gitawag kini or gitawag kini nga pre-ovulatory phase. Panahon sa dili pa ang pagpangitlog, muhunong na ang pagdugo. Uga ang pamati sa kinatawo tungod kay wala na regla. Kasagaran, walay mucus nga makita. Adunay 10 mucus plug sa cervix. Tanaw nato dinhi, dunay nagsampung nga mucus plug. Tungod niini dili makasulod ang sperm sa lawas sa babae tungod kay dunay ni 10 nga mucus plug. Ang hapin sa matris magsugod na sa pagbaga. So kung tanaw nato diri, ang hapin sa atong matris ni start na or ni sugod na pagbaga. Ang itlog magsugod na sa pagtubo. Kung tanaw nato diri sa atong ovary, doon na nisugod nga nitubo nga egg cell or itlog. Ang pre-ovulatory phase giila nga dili mabungahon nga mga adlaw kay wala pa siya nagpahinog sa iyang egg cell. Sa ikatulong nga hugna, panahon sa pagpangitlog o ovulatory phase. So kining higayon na basa ang pagbati sa atong kinatawo. Kung tanaw nato, anong nibasa tungod kay adunay mga mucus nga tubigon. So abli ang atong cervix, adunay makita nga mucus nga tubigon, mainat, danlog og sihag. Og it means fertile kana nga mucus. So makita nato diri sa atong picture na ay daghang mucus nga nanggawas. Ang mucus mao ang timailhan nga mabungahon ang babayi. Mao kini ang magapabuhi og languyanan sa binhi. So kaning mucus nga naa dinhi mao ni siya ang makapabuhi sa sperm. Ug mao pod kana ang iyang languyan paingon sa sulod. Og musala sa mga abnormal nga binhi o abnormal nga mga sperm. Og mopaubos sa ka-acidic sa kinatawo. Ang hapin sa matris magpadayon sa pagbaga. So kining dapita ni padayon og baga. Ang usa ka hinog nga itlog mogawa sa ovaryo og magpabilin diha sa fallopian tube sulod sa 24 oras. So kung inyong tan-awon ang atong doon na siya gihinog nga egg cell, tanaw nato din adiri siya nagpaabot. So magpaabot siya 24 oras or 24 hours dinhi sa atong fallopian tube. Ang ovulatory phase mao ang mabungahong mga adlaw sa babae. Diba? Ang ikaupat ka hugna, panahon sa human siya sa iyang pagpangitlog o panahon sa post-ovulatory phase. Kung walay mahitabo nga panagtagbo sa itlog o sa binhi, sa sperm or sa egg cell, ang itlog mamatay o matunaw. Uga ang pagbati sa kinatawo, uga tungod kay walay mucus o kasagaran walay mucus nga makita kung anaa man kini hagkot og dinugmo og nagpasabot nga infertile mucus kana. Musirado pagbalik ang cervix. Kung tanaw nato diri sa atong cervix ni sirado. Naana usab mucus plug. Baga na kaayo ang hapin sa matris. Ang post-ovulatory phase giila nga absolutely infertile days or dili gayud mabungahon nga mga adlaw. Tungod kay dili man mabdos ang babayi, mahitabo na usab ang
pagregla. Okay. So karon atong tun-an usab kung unsaon nato pag-ihap sa atong usa ka cycle. So mao ni ang atong calendar. Example. Wala lagi ni sig. So example, kung pananglitan nagregla kita. Example lang, noon sa na to paghihap. Kung nagregla kita sa November, no? November 3, then nibalik na po din ang atong regla karon December 2. So ihapon na nato from 3 up paingon dinhi sa Petsa 2. So pila ka na kaadlaw? So magsugod ta paghihap sa Petsa 3, first day sa atong menstruation. 1 day. So magsugod na kita gihap ni ana 3. So 1 gikan sa Petsa 3, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. So it means pag abot sa Petsa 2 diha tataman ang atong paghihap, it means 30 days ang iyahang cycle. So sa atong cycle sa mga babayi, doon na kita'y lain-lain nga gitas-on. O mao kini ang gitas-on. Adunay naglain-lain. Adunay gitawag nga short cycle, ubos sa 26 ka adlaw. Aduna usab kitay average cycle, sulod sa 26 pain sa 32 ka adlaw. Ug aduna usab kitay long cycle nga labaw sa 32 ka adlaw. So doon na kitay nagkalain-lain nga gitas-on. So ang pagpakiglawas sa magtiayon ug ang kahibalo sa pagkamabungahon ang binhi o ang sperm cell ug ang itlog or egg cell magtagbo pinaagi sa pagpakighilawas. Then sa managtiayon, ang pagpakighilawas pwedeng himuon sa bisan unsang adlaw no sa atong cycle. Ug ang kahibalo sa managtiayon mahitungod sa pagkamabungahon sa bana ug sa asawa pwedeng gamiton diha sa pagkabot sa mabungahong tinguha. Kung ang magtiayon gusto bang mo angkon og anak, makighilawas sa mabungahon nga mga adlaw. Kung ang magtiayon gusto maglatang sa pagpanganak, makighilawas lamang sa dili mabungahon nga mga adlaw sa asawa. So kung tanaw nato diri sa atong diagram, ang lalaki sa joint fertility, ang lalaki fertile or mabungahon sa ginaingon nato kaganina nga mabungahon sa tibuok niyang kinabuhi hangtod sa kamatayon. Ang babayi mabungahon lamang gikan sa iyang pagkadalagita paingon lamang sa pagmenopause. Kung tanaw nato kining diagram nga niya sa ibabaw, kung dunay love making kining heart, kung dunay love making himon sa magtiayon,
wala ang egg cell, dili mahimong bata. Bisan kadaghan pa himuon ang lovemaking. Pero kung ang lovemaking himuon usa lang unya panahon sa ovulation, kining naa diri no, naa sa egg cell panahon sa iyang pag-ovulate or pagpahinog sa egg cell. So bisan ka isa lang himuon ang lovemaking or pagpakighilawas, mahimo gayud kana siyang bata. No, so kana siya. Ang pagmabdos o ang pagtubo sa bata sulod sa sabakan sa inahan kung panalitan ang asawa mabdos na, ang fertilization mao ang paghiusa sa binhi o sa itlog. Human sa usa ka adlaw nga fertilization, ang fertilized egg magsugod sa pag-cell divide. Samtang nag-cell divide, naglawig kini paingon sa taguangkan. So naglawig no, gikan dinhi nag-fertilize sila, duhas nagtagbo ang sperm ug egg cell. So dayon nag-fertilize sila unya magsugod sa pag-cell divide. Samtang nag-cell divide, naglawig kini paingon didto sa atong taguangkan. So dinhi mutisok kini sa baga nga dingding o matris sa atong matris o gitawag kini nga implantation dinhi ni pilit or ni implant or ni puyo. Ang pagmabdos mulungtad sa 9 ka bulan hangtod manganak. So dayon ang 9 ka bulan may 3 ka bahin. So mao ni ang first trimester, mao ni itsura sa bata nga naa sa sulod sa atong sabakan. Dayon ang second trimester, 6 months to 24 weeks. Mao ni siyang itsura sa sulod atong sabakan. Then third trimester, 9 months or 38 weeks. So unsa day ang natural family planning? Usa ka proseso sa pagtuon sa pag-ila sa mabungahon o dili mabungahon nga mga adlaw sa babaye. Pinaagi sa pagpaniid o pagtali sa mga nakita gibati timailhan o simptoma sa menstrual cycle. Mausab kini ang pagplano sa tukmang panahon sa pagpakighilawas aron makabot ang mabungahong tinguha sa magtiayon. Diha sa paglat-ang ug pag-angkon sa pagpanganak. Usa siya ka dalan sa kinabuhi padulong sa responsable nga pagkaginikanan. Diha sa pag-angkon ug anak nga sarang hatagan sa Kristohanong pag-amuma ug panginahanglan. Pamaagi usab kini sa pagplano sa pamilya dili makadaot sa lawas sa tawo tungod kay wala kini gigamit nga gitawag og no dido. Sa may buti pasabot sa dido, no drugs, no injection, no device, and no operation. So it means kung operation, walay ligation o walay vasectomy. Okay. So unsa ang mga metodo nga pwede natong magamit or mga natural family planning methods? Mao kini ang una, ang basal body temperature. So magamit kita og digital thermometer ug dayon naapod kita chart. Dinhi may balaan nato kanus sa kita fertile, kanus sa apod kita infertile. So pwede pud ni siya gamiton sa gustong moangkon og anak o sa paglat-ang sa pag-anak. Ikaduha nga method, ang Billings ovulation method. Kini pwede pud gihapon natong gamiton sa gusto mo angkon og anak o gusto pud nga mulat-ang sa pagpanganak. So dinhi ang ato ra yung himuon ang pag-observe sa atong mucus nga manggawas, dayon then ato lang po dayon i-record para dili malimtan. So ang ikatulo nga method ang combination sa basal body temperature. Unsay buhaton sa basal body temperature?
mausab ka na ang buhaton diri sa symptothermal method. So unsa din ang buhaton pud sa Billings ovulation method, maupod ka na ang himuon diri sa symptothermal method. So combination sa duha ka method. Pwede gyapon ni siyang gamiton para moangkon og anak, para makaanak, o pwede pud siya gamiton sa mulat-ang sa pagpanganak. Then ang ikatulo, para sa mga mama nga bagong nanganak, ang ilang magamit ang lactational amenorrhea method and breastfeeding and mucous interface or breastfeeding and mucous interface. So dinhi ang mama aron dili malahusan, kinahanglan usab siya nga magpasuso gayud kanunay. Ug aron maklaro gayud niya nga dili siya malahusan, mag-observe siya sa iyahang mucus. Ug mo nang gitawag nga breast while nagpasuso ang mama sa bata, at the same time or mo observe pud siya sa iyang mucus. Ang ikaupat, mao kini ang standardized method on mucus observation. So unsay buhaton niini, kining beads nga naa dinhi, SDM beads or SDM vertical beads, mo ni ang gamiton para may balaan nato kano sa kita mabungahon, kano sa dili mabungahon. So naa diri ang red pagsugod sa regla. So ang buhaton ng ani, no, pagsugod sa regla, ipaubos ang pula nga bead. Unya everyday, isa lang ka bead ang imong ipaubos. So naa siya color coding, red, brown, and green. So sa red, first day sa menstruation, o kanang tanang brown, it means dili ka mabungahon or infertile, o kanang green, mabungahon nga mga adlaw. Tanang brown, dili mabungahon nga mga adlaw. Then, ang 2-day method. So, unsaon paggamit sa 2-day method, ang imong obserbahan, duha lamang ka adlaw. Kung karon naaba ko'y mucus o kagahapon naaba ko'y mucus. So, kana lang siya. So, kaning 5 ka method, pwede gid kini siya gamiton except sa lactational para gini sa mga mama nga bagong nanganak. Ug kaning uban nga method pwede siyang gamiton sa mga asawa nga gustong maglatang sa pagpanganak o gusto nga moangkon pod og anak. So kana lang kung dunay gustong gamit ini mga method, ang detalye pwede ka mo tawag or mo text, mo chat, no, sa ato ang sa atong website, so na no, sa mga method sa detalye, or call sa atong cellphone number. Sa pag-promote sa natural family planning, aduna kita gitsunod nga 4 pastoral guidelines and core values. Una, kita dapit sa kinabuhi, or we are pro-life. Then ikaduha, ang atong goal nga mamahimong responsible parenthood or responsable nga ginikanan. So it means kinahanglan nga dunay magpaghimo og bata, procreation, and then education sa atong mga anak. And aron mahimo pagyud kita nga mas responsable nga ginikanan, mogamit kita sa natural planning. So dayon mao katong unom ka mga method nga gi-introduce kanako kay ganina. Basal body temperature, Billings ovulation method, and symptothermal method.
Ayon lactational amenorrhea method or breastfeeding and mucous interface para dili malahusan ug dayon ang standard days method with mucous observation. And the last method is the 2-day method. Ug ang ikaupat nga pastoral guidelines, inform and morally responsible choice. So ato lang dinhi no sa atong ginahimo nga video presentation. So inform ra gyud mo, depende na dayon sa inyong tumong or inyong gusto nga gamiton. So inform and morally responsible choice. So kamo ang magpili sa mga method nga inyong gamiton. So kato lang ang among ikahatag sa inyo aron do na kamoy mahibal-an o do na kamoy option nga inyong gamiton no sa atong pamaagi sa gustong maglat-ang sa pag-anak nga natural lamang. Naron.